Nakasinati og landslide ang pipila ka mga lugar sa barangay sa Pangdako, Cebu City. Makita sa mga hulagway nga di maagian ang mga dalan sa baksan hangtod pamutan tungod sa nag-ali nga yuta ug mga bato. Mahimo ra kining maagian sa mga motor. Mato ni sa Pangdako, Councilor Anastasio Gakayan, nalangay ang ilang clearing operation tungod kay kalit naguba ang backhoe. Apan nakikoordinate na sila sa taga CCDRRMO. Nangita na usab sila og laing paagi aron makuha ang mga balas ug bato sa palibot sa kadalanan. Walay mga residente nga naigo sa maong landslide sa ilang barangay. Samtang makita sa video ni Dindo Sabihon Abelia, habal-habal driver sa barangay sa Pangdako, nga kusog ang bulong sa sapa sa sitio Lanipaw, taliwa sa pag-uwan. Apan wa hinuon maguba ang taytayan. Samtang gipakita usabiya ang landslide nga nag-ali sa dalan sa sitio Lanipaw. Hinungdan nga nanawagan siya og tabang sa ilang barangay. Wala hinuoy residente nga naangol sa maong insidente. Nagbaka mo ko sa kusadan ko eh. Bato ko sa motor ba kaya lang nagpayo nga. Ako pinagkiyang nga landslide. Ito sa padong sa lito, duha ka landslide. Dilo yung grabe bro. Ang motor mo, maglisto to siya.